Nice to go. Report. Dahil nasudnon nga balita, gipasuras ng bayan sa 5th Division ang mosyon ni Kampo ni Senador Jinggoy Estrada nga makapiyansa sa iyang gatubag nga kasong plunder nga may kalabutan sa giingong flood control scandal. Sumalak pa sa desisyon sa korte, wala kini makita og igo nga masyan aron tugutan ng hangyo sa Senador nga magagawas pinagi sa piyansa samtang nagpadayon ang paghusay sa maong kaso. Usa nagpadayon ang pag-atubang ni Estrada sa proseso sa lugar bayan hantod niya mahuman ang padungog sa kaso. Ang plunder case kang Estrada kung nagbikan sa giingong iguridad sa mga proyekto sa flood control. Iangsahan siya nga nalambigit sa pagkamit o paggasto sa pundo sa gobyerno sa kasamtangan. Wala pa mo pagawas o gadugan pamahayag ang kampo sa senador bahin sa maong desisyon. Samtang nagparayon pa ang proseso sa korte o nagpaabot sa publika sa sunod. Lalakang sa pagdugog sa kaso, giila. Isip ko sa kapatugan nga kasong giatubang sa sagdigang bayan karong panahon. Nice to go. Report. Baluarte. Balita. Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Baluarte. Balita.